Ang gisintro sa atong unang pagbasa mao ang explanation mahitungod sa gugma. Lingiyay mong tupad ing na ganahan kang mahigugma na kitang tanan nang inahanglan kitag gugma. Pero ang sakto gidi ay nga kitang tanan mo practice sa paghigugma. Matod pa diri sa unang pagbasa, ang labing maayo sa tanan mao kining mosunod nga paagi. Mahimo nga makasulti ako sa nagkalain-laing pinulungan sa mga tao ug bisan sa mga anghel, apan kun wala ako'y gugma, sama ra ako sa masaba nga agong og sa piyang-piyang nga nagtagingting. Yan, ingon na sad siya, bisag may hiyas ako sa pagwali nga dinasig, kanang attractive kay muwali, nya makabaton pagyud kog kahibalo nga makasabot sa tanang tinago, mamemorize ang tanang bersikulo, wording sa Biblia, kay portig yung brayta. Bisag may pagtuo ako nga makapabalhin og bukid, gamhanan kay ka, makaayo kag masakiton, bisag ka na pang namatay, mabuhi tungod sa imong paggamit sa ngalan sa Ginoo. Apan kun wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. So unsay naghatag nato og balyo or bili? Unsa man? Walain gugma, kanang atong abilidad, kanang atong gahom, kanang atong honor, kanang atong wealth, kanang atong mga talents, pulos na way kapuslanan basta way gugma. Niya pa mangigibutan niya diri, bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga ania kanako ug ipasunog ang akong lawas. Sunan kana kanindot ana no, panghatag ang tanan. Ako makaingon jud ko dako kay kag balyo basta manghatag kas tanan. Palitan ning atong slat, hutda ginig palit, ibaligi ang imong balay og yuta nya mga sakyanan nya ipalit og slat, di ba? Mo hapa gyud ko si yuta, moingon ko pagka grabe hagid nimo. Pero bisan pa kunog buhato na nato, matud pa ni Kristo, apan kun wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. Muna kanang sigig panghatag, labi na panahos eleksyon, portig yung kusuga manghatag, mangadto pas mga suok-suok, mga lamano, ana mga bulingon kay kamot, kana mga pobre kaayo nga mga bata, kugos-kugoson, unya pa picture, apil pagkaon, budol-budol, anang naang mga tao nga standby, mudaig dayon ta, mubutar dayon ta, pero wa di ito'y gugmas ilang kasing-kasing, wa na'y kapuslanan. Tanawa ning nahitabo sa atong Pilipinas karon. Hasta sa tibuok kalibutan, ilaron rata kay kining mga buhata, kun wa gyoy gugma, way kapuslanan. Ngano man? Nganong wa may kapuslanan para ni Kristo? Matud pas Ebanghelyo, kun wa gani gugma ang kasing-kasing, mura gitag mga bata nga naa nagyampungad sa merkado, nag-standby ba? Kana mga bata bitaw nga wa ka eskwela, nga naa ra gyud mag-taxi sa panadiyan. Ana ra gyud sa merkado ba? Kita mo mga bata sa merkado? Awa mo kita. Ako sa una, dadon ko des tabuan ni mama, gamay pa mi, dadon man, ako may dadon kasagaran, niya mamalit sila nga to, ibilin ko diha sa katong tindahag asin, kanang naisakanan pa doong sa babaw, des tabuan, am na murag rampa pa doong sa babaw, yung nanay na nindag asin diha, ito kisay nga na to, si nang awang, amot buhi pa baka to, pero tiguang naman to, itong gamay pa kong bata, karon tingayaw na to, nang awang, anak ko ibilin, nya kana sila sa mama basta mamalit gani portig yung dugaya mabalik anang
Ako kapoy kay sige lingkod, barog naman, lingkod naman. Di jud ko muliho kay mo ingos mama, ay nigbiyahe, ay nigbiyahe. Moabot ito mga batang, mga bulingit kayo. Mga bata pang bulingit pa. Sige, ay, anak-anak ko po, duko lang ginako, patay ito karoon hadluka na ko ng mga batang bulingit lagi. Suroy-suroy das merkado Mao ng mga bataa nga matod pa ni Kristo, wa gyud magkasinabot. Ang usa motukar og sayaw, di manayaw ang pikas. Motukar sa og kasubo ang pikas, di sad maghilak ang pikas. Nga naman, kanya-kanyang sana sikap or kanya-kanyang diskarte para ragyod sa kaugalingon. Faction. Mao na basta way gugma. Unsa man ning gugma di ay? Gi-explain dayon diri ni San Pablo, ang gugma mapailubon o maluluyon. Kumusta mga to mga leaders ron sa simbahan o sa gobyerno? Mapailubon ba o maluluyon? Pagkadaghan sa gibahaan, pagkadaghan sa wa nay gikaon, pagkadaghan sa way balay, pagkadaghan sa mga masakiton nga way ikagasto, pagkadaghan sa mga estudyante nga gustong mo eskwela way ika-eskwela. Doon na ba'y naluoy? Kadaghan sa mga makasasala, wa ba mag-away, wa ba ta magpinatyanay, mapailobon ba ta sa usag-usa? Ilingay mong tupad, ing na taas kag pailog, na taas kag pailog. So kana di ay gugma, mao day nay basihanan nga mahimot ang mapailobon og maluluyon. Imagine og kitang tanan, labi nas mga leaders nato sa nasod, mapailobon ta og maluluyon, maggubat ka ta, mag-away ka ta, mo spend ka tag billions of pesos para aning mga away-away nila. Kana tubaga. Ang gugma dili masinahon ni tigpasikat. Dili masina, di sa tigpasikat. Kanang masinahon, tigpasikat man sana. Kumusta ato mga leaders? Di ba masinahon? Dili tigpasikat? Gipang-post sa social media sa wapa sila mulingkod, ordinaryong tao, karon nga nilingkod na pagkamahala og mga gamit. Pagkadagkuag bili sa ilang balay, sa ilang mga sakyanan, pero kaniadto nga wa pa kalingkod sa posisyon, sus, ordinaryo kaayo. Kaniadto wa pa mapari, pagka pobre, sukad lang na pare, kamo na lay sumpay. Ang gugma dili garbuso, ang gugma dili bastos, dili hakog, dili sukanon. Kana ding bastos, no? Dili nang bastos lang og bakba. Bastos gyud binuhatan. Kay kana usahing bakba, amay masanang koreksyonan kay og bastos kag bakba, mura masagduol sa kas bastos og binuhatan. Pero ang grabe gyud kanang bastos og binuhatan. Unya hakog, magskuyog day na garbuso, bastos, hakog, nya sukanon. Kuyog na sila. Imong tupad lingi ing na di ka sukanon, di ka hakog. Oy, hangol kay giyuta, siging pangural, wa na lay agianan ang silingan. Na pagyoy gamay untang agianan, butangan pagyog haligi des tunga. Pagkahakog yun, pagkabastos, di ba bastos man na, kanang alihan bitan nimo ang daan sa imong silingan, binastos na binastos, hinakog, unyag imong badlongon, suko. Wala ginay gugma. Nya mudagan dayon og posisyon sa katilingban, magpailik. Labaw na gyud magpari, nya hakog eg yuta. Pari ba hakog eg na ba? Nabay pari ng hakog og yuta? Na wa. Kusga.
Kamu ba? Hasta ako, inyo jud kong kuan. Ay, sa taon, patuyang malangsan mo yung taon. Ay, bahala mo diya. Ang gugma, dili madinumtanon. Dili malipay sa dautan. Kundili sa kamatuoran. Ang gugma kuno di gyud madinumtanon. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud gidumtan karon ta sang kamot. Kana bang way gilikay-likayan, way gikalagutan, way gibungol-bungulan. Ang tanawa, upat ra kabuk ang niisa. Kamu dihang mga online parishioners. Ang atok hang mga politicians wa magdinumtanay. Ang mga pari o mga madre o ang nag-active sa simbahan, wa kay nagdinumtanay. Wa? Wa kay bakako nato. Musulti juga tas tinuod. Kaya ang gugma ko no, malipay Diyos kamatuoran. Linga imong tupad. Igna, musulti juga tas tinuod. Tinuod. Mga bana, sige magyumog-ingos inyong asawa, I love you. Musultigin mo tinuod. Animal sa kayo mustanan. Kamu mga asawa, asawan, musultigin mo tinuod sa inyong bana. Kamatuoran yun. Ang gugma, mapailubon, matinuohon, malaumon, o kanigi pinaka-importante, mulahutay gayod. Pasabot, di ay, way laing makahatag og tinuod nga kalinaw, kahiusa, og kasulbaran sa atong mga problema karon nga kalibutanon, nasudnon, og unsa pa diha, sa pamilya, og sa atong personal. Praktiso nato ang gugma, puy-an nato ang gugma. Mauna, sa atong ebanghelyo, ingon si Kristo, kita mong huwan nga magbubunyag, nga wa mo kaon, wa mo inom og mga ilimnon nga makahubog, ingon mong giyawaan. Kay kani man kung way gugma, kusog kay ni mang husga. Ano bang garbo lagi? Nya kita sad mo nako nga inom ko, tipon ko sa mga makasasala, kuyog ko sa mga palahubog, kuyog ko sa mga kobradors buhis, kuyog siya sa mga prostitute. Unsa man say gisulti? Giyawaan gyapon. Ingos Kristo, ang tinuod ang gugma, kamaong muhigugma bisan pas mga tao nga makasasala. Muna ingos Kristo, higugmaa ang inyong kaaway. Ang tinuod nga gugma, makapahiusa sa tanang katawhan, kay ang tinuod nga nahigugma, dili magsapayan kung ako mabati, kung ako mauwawan, kung ako masakitan o kaha ako mamatay, basta tagaan ti ka sa akong pag-atiman, sa akong pasaylo, sa akong pagsalig, sa akong pagsuporta. Tagaan ti ka. Nindot no? Sige, katapos ang lingi sa imong tupad, ingna maging sino ka man, mamahalin kita. Sige, ingna. Sige na. Sus, kanindot ka kung ang atong mga politicians dinhis atong nasod o sa laing nasod, muhunong na sila ining away, dinumtanay, dinautay, pagkanindota ka, kung banos na gyud ang paghigugmaay, pagpasayloay, ang pagsuportahay, baka nang suportahan nimo ang mga maayong buhat sa imong kauban nga leader. Dili kay dauto nimo tungod lang kay dili mo kaubag partido. Dili lang kay imong gubon ang iyang gibuhat tungod lang kay dili mo parihas og standards. Mahitabo biasa na din sa simbahan, biktima baya kanunay ang katawhan, ang mga parishioners, ang pari karon maghimog ingon ani, inigabot na sa bagong pari, iya na sa tong gubon kay maghimo na sa siyag iya. Nahitabo sa na din sa atong simbahan. Dili na hinuong kayo grabe kay mananghid naman ron dito sa atong obispo sa committee nga gi-in charge, pero naa pag dili mananghid
Muingon lang dayon, buot mo na ako. Ako'y pari din Nya mura ra bagpila siya katuig diya mapari. Pila man katuig? Alabing dugay, unom katuig. Og ma-extend gamay, ma-extend gamay. Mausad ang mga politicians, ako'y barangay kapitan, ako'y mayor din ako'y gobernador, ako'y presidente. Mura ra bag yung pilak siya katuig maglingkod diha. Mao nang dunay succession. Nya doon na sa doon tay continuity. Doon ay pag-preserve unsay nindot. Ang atong hunongon, kanang mga bati, kanang nakahatag og kadaot, sama anang graft and corruption, kanang naang drug addiction, kanang smuggling, kanang naang, sa pelain, illegal mining, illegal logging, illegal fishing. Mao man ay mga angayng hunongon. Pero kana mga proyekto, farm to market roads, mga bridges, mga flood controls, ato ginang ayuhon. Kanay padayonon, ato paganing panindoton, bahala nag mga hurot atong kwarta para diha. Kanindot unta no? Kaning ato rong simbahan dinhi, ato manigi, unsa nindot ba ni? Tanawa unyag mapulihan ko dire. Doon lagi mo puli din nga gubon ning tanan. Okay ra ninyo? Ayaw kay magkaaway ta. Ipaguba lang, ipaguba yun. Paguba. Total siya may manubag sa Ginoo. Kita nga naghimo ani, apil na mo mga online parishioners nga countless of you ato lang dawaton kun doon nagoy yawanon nga mo anhi dinhi kana bang dili mahigugma ba? Dili mo preserve. Ang atong gubon kanang atop nga nagto, kanang kisami nga hapit na mga tagak, ato ginang ilisan, kanang kurente nga way hapit o natakasabot o hain na ning koneksyon, wa na tay klarong wiring, wa na tay klarong lingkuranan, kanay atong ilisan, atong bungbong baro nga buslot na, kanay atong ilisan. Unsay gubaon, unsay dili makahatag og kalipay og kasiguruhan sa atong isig katao, maunay atong ilisan. Pero kanang functional, kanang makahatag og kaayuhan, sistema man o mga buhat, atong padayonon. Mauna ang gugma, kay ang gugma dili malipay sa dautan, malipay gid siya sa kaayuhan o kamatuoran. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiyaha. O kinsa maning maong katawhan, ang katawhan nga naghigugmaay, ang katawhan nga nagsigi og bansay sa paghigugma sa iyang isig katao. Manindog na ta kamong nahigugma.